Sa atong unang pagbasa, naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab, og ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan og daghan kaayong mga pagsulay bisan gani ang kamatayon, padayon gyud nga himuon niya. Ug mao ni ang hinungdan nganong ni kaylap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon, labi na gyud ang Katoliko sa tibuok kalibutan, kay dili man gud mag-usab-usab ang desisyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon. Mga asawa, dili ba mag-usab-usab inyong desisyon sa inyong pamana anang inyong bana karon? Mga bana, dili ba mag-usab-usab imong desisyon sa pangasawa anang imong asawa karon? Sige ra bang file og divorce, mga separation, usab-usab desisyon. Hasta kaming mga pare, mausab sa damong desisyon usahay. Ganahan na sang magminyo, nya mga minyo, ganahan na sang magpare. Ana ba? Usab-usab. Ang mga babae, usahay, gusto sang mahimong laki. Laki sad, gusto sad mahimong babae. Usab-usab ang desisyon. Ngato sa mga politisyan, usab-usab sang desisyon. Karon, anhi ko ani nga partido, sunod, ari na sa kospikas. Karon, ako ni siyang suportahan, sunod, ako na sa ning awayon. Usab-usab. Pero kung mag-Diyosno na ta, dili kita mag-usab-usab. Ug mao ni ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin og kahayag sa kalibutan. Ang asin parat gina kanunay. Ang hayag kontra ginas kangit-ngit kanunay. Mao gina siya mudanag sa kangit-ngit. Munang di gyud bisan pag-unsa ka itom sa kangit-ngit, ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag. Bisan pag-unsa kadaghan sa tubig ibutang nimos humula nimos imong asin, ang asin magpabilin gina siyang parat. Muna ko ng asin, di na gani parat, din ana asin. Lingay mong tupad na may kaparat pa ba ka? Naparat pa ka? Hayag pa ka? Kay kana manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kaayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuoran, kanunay siyang nagbarog sa lig-on nga baruganan, mo sustiner gina. Naay niyadtong niagi natong eleksyon sa Mayo, naay nangahibong ngano ang mga lig-on nga politisyan gipangpildi lang og mga bag-o. Tingali ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba. Nya kaning karaan usahay manggod kita magkadugay, magkalaay. No? Magkadugay, magkalaay. Nindot unta nang muratag bino ba? Magkadugay, magkalami. Ni kamo mga asawa ron, labi na mong niabot nagtag 30 ka tuig sa inyong bana, sa inyong tanaw. Ang inyong bana nagkadugay, nagkalaay. Tubagin mo kay di ra ba ni basin og nagkadugay, nagkalaay, lami na kaayong patyon. Mao na unsaon man aron magkadugay, mag-anam og kanindot, kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo. Ngatong tubag sa Salmo, unsa gayto? Ipadanag kanako ang imong naong. Maningkamo ta ba nga ang atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban. Gilingi na sa di mong tupad, last na lang lingi. Nya pangutan-ay na ang akong naong ba Ginoo? Ina ko no, naong ba Ginoo?
Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa Ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, naong mis Ginoo nganha sa parishioners. Nya kamo sang mga leader sa gobyerno, gikas presidente hangtod barangay tanod, naong sa unta mos Ginoo nga nagdanag nganhi sa katawhan nga inyong gialagaran, and so on and so forth. Maunay hagit nato nya kon maningkamot na taana, suplayan tas Ginoo sa grasya, mao na ang atong kinabuhi mag-anam og kalami bisag magkadugay dili magkalaay.